Mabuhay! Ani-ana sa inyong higalang fresh, ang babaeng never been kissed, never been touched, but totally damaged. Char! Now, in today's video, kay pagahisgutan na to ang mga frontliners. Kanagay mga tao na always updated sa mga chika, na mura nag mga writers kay kay magstorya-storya. Unya, sa ilang sige pang libak ng hubag ng mga bil na may mga kailan ni Ana. Pues, i-dedicate na video para nila kung may maitag, charot. Nung kana ang good sila mga tawhana good, mga wala na sa lingaw sa kinabuhi. Mo nang magsige na lang sa panglabot sa laing tao, bisag di angay nila hilabton ba? May pag ilang i-focus lang kinabuhi, nung kamingita silang asas ay palit bugas, di ba? Siguro yung pagkaon silang kanang manglibak. Magsugod ta sa kilay. Una ng buhaton, kay magbutang kag foundation. Kana sila di man kana sila kinahanglan mga lumalava na makeup kay mga natural beauty ba na sila. Kay kanang good sila tungod sa ilang pagka busy sa panglibak, paghimantay, di na sila kapanahon maligo, charot. Murag mga hugaw kay na sila mga nawng. Bantay ka na ilang mga kilay kay saka na kaayo. Magsige lang sila pahimantay sa kinabuhi sa laing tao. May buong ka ngano sige sila kuan mag-apong nimo ulitan mangumpra ka gikan kag supermarket moagi ka sila tubangan mangutana pa jud day diin ka gikan day sa klaro na kay ba imong gibitbit kay day nakabutang na metro mangutana gihapon yung mohapit pag-ingon why para amo diha day wow aday na ni kahuman amo lang sa kalang imong gihatag nila imong kinumpra ilibak dayon ka. Ino day ka. Ay, kanis ko kay hakog ka na siya. Di na siya kuan. Lain na siya batasan. O di ba? Ikaw pa nilain noon. Kalagot ka na sila. Una na. Sige na nagpahimantay sa mga tao. Nagkilay. Pero tinagtaasa. Kay, kita lang ito mo na buak. Murad kinsa. Set sa day nato. Day para madruwingan nato. Ana, kana ilang mga kilay pero tinagtaasa kay dito skig naman. Ana, gikan na diri. Ana, saka kaayo kay kana lagi manghilabot ng tao sakang kilay. Nya, kana ging mutan-aw na murag na kaminus. Ana nilang kilay. Wa tupong. Mutingaka unsa man yung kilay? Uy, mura magkanang eksena sa virus de resibo imbis flatten the curve ni curve ba ni noon ana ilang kilay kuya kay kuan kilay mura jud kanang gaway sa nukos pikas ano sige magpahimantay sa isig kataw mga hiwi na nun na inyong nawng diha kanyahan rang bibuyagan mo diha kay bisa gabiing dako maglibak gihapon asa pagalabakira dadon sa Facebook magbuot kung unsa i-post nimo manghilabot jud kung post na ka nang kuan good ka nang nangaam pamilya nangaam mo Jollibee mag-comment na kunuhay miingon lamiya ana aday uy kahuman ni comment reply sa taw nimo bitaw tilami kaayo adto na siya sa kaamigang Libakera tuno man nagtabi sa unsay lang kuan miingon day na ay sila ba mga unslag Jollibee ba pero ilang kanon ba spaghetti ra dabi pa magluto sa sinabalay ay magbuot day may pamukhaon sa Jollibee imuha pero kana sila sa tinanay di na sila ka-afford mo na manghilabot sila kay kana sa mga Hilabtanon man kaayo na inanay nang kilay sa mga Libakera di ba tag ni ninyo mga Libakera da charot jima lang sa ilang kuan baon ang hupog na nila nga bill mura jud mga writer nanay nakataas lang nga bigikan diri mura na sila mga brats Diyos ko mura dyan ka nang itabang paak o balig 1 million ka utitude may ra ayun ka hiwi lang agi ba ana ingon sila hindot na sila mga Libakera kay mga frontliners na sila kay kuan kuno kaso kuno nailista-lista hatag bugas. Sila ko na magpakatag sa balita. Ana day na. Unya, sila ko rin makupot permintis mga listahan. May kahugyaan na, uy. Kung di tiglista, daan niya basta di mo friends, di ka-upload sa lista. Ug naay say ko anoon kaayuhan.
Sila sa inyo mag-una. For example, na feeding program para sa inyong kapilya, di ba? Musyagit yun siya, hoy, na imong mama ni panghatag lugaw dito sa kapilya. Tingnan mo kuan, igsuon, pagdamog plato, dali. Ana, dali sila dayon. Magi mag-una-una nagluto o gani kunuhay. Na yung mga sponsor mga atos kapilya, plastic, juga na sila. Kaya mga opportunista, sabi, kaayo na, niyahan ang hubag inyong nga bil. Ingat sila, gamit mo guna mga libakera, good kay. Perminti mo sa magtambay sa gawas, kay, maghingot anay, mag-iniptanag, balhibos ilok, unyag na yung maabot na delivery gika sa Shopee, wala nagtudlo sa inyo balay, ana daw na. Uy, bahala di irtay, kita na kung kuan, uy, akong Shopee, uy. Hindi lang ko kita na mga tawhan na. Yung kalagot sa kanya sila, no, kay, plastic ayo, panalitan ka ng, nag-celebrate para mo birthday ng hikay mo, bijoke mo. Iba mo, kalit ang kabuutan. Manuktok pa sa wag invite mo at Diyos ko. Yung ingan dahil, hala, happy birthday ko, an. Close mo. Close ta dahil, kaya naon. Ika sa taon kay ni great sa lagi siya. Pasod sa mo, dali, day, kaon ta dali, day. Pak! Katultulan asa yung plato. Wala na mag-display, makatultul. Masuod sa inyo kusina, Diyos ko, Lord. Yang una pa dyan yung kaon na pagkaon, ika na pa dyan inasal na po. Nahon pang panit, bagag nawng. Ikaw taon, uwahi lang sa inyo kaong panit ha, para nindot pang design sa lechon. Awan, gibangagan, sige atay. Kung niya kaon, kanta sa siya kausa. Okay. Napamong kunuhay na sila kauwaw. Mao sila mahawa dahil kay bingon sa, abi palang kaon ako giadri, Jima. Mao siya good, wag i-invite. Adto jud ka. Ma, unsa na akong ngabil diri? Ana mga ngabil sa mga burikat. Mga burikat, mga Libakera. Mga Hilabtanon. Anya, kana sad sila hinuon. Mutabang sa siya ninyo. Kay kasog card day sa eskwelahan no. Nga di mo katunga kay busy war mo sa trabaho. Kana sila sa ilang pagkalibakera, muhapit ang tan-aw sa grado sa inyong anak. Yung manong gagmay grado sa anak. Panabis lang tao. Unya, balik ta itong eksena na ikahuman sa birthday. Kanta sa siyag ka ang kuan. Ang sa baron. Bukas na lang kita mamahalin. Pa? Feel kay mo bag nindo tog tingog. Ikaw sad, maubaw sa kamo bargo sa microphone. Sagda lang nimo niya. Tagba kag ampo. Mga itag din niya mo pili lang kanta. Uy, Diyos ko. Gawas na kay mana siya concert. Mga todo na siya sing amiga. Maingon din na, unsa man taon tong kuan, uy, katong spaghetti ni kuan, uy, kuwangan taon to subak, uy, ano po, ulo, bagag nawng, urig kaigit, mag-bring home pa, Diyos ko, Lord. Mingon, uy, tagay ko ani ha, kay, kaon sa kumbana, bagag nawng, niya human, mamili pag dessert, diba, mangita ba siya, day, wa may ka ng kuan, day ka ng dessert, wa may buko pandan do, mo maningil, uy, yung wala ba yati kay wa bari kaga himo ana. Request sa soft drinks. Sko. Kana ba yung mga Libakera sad no mga writer ba na. Lupig pa mga direktor ana nila kay may kay mabotog storya pun an kuan. Di ba? Panabiyas mga tao yung mga kumari niya mga Libakera, yung mga amaw sa town, tuo na ang istorya pun an kuan. Antud makatag hantud maabot taon sa ilang gilibak. Magyaw-yaw, komprontahon, di na mga kun, magkuano tutuod na noon, bagagnaw, nga ikaatos barangay, kihanan nimo. Oh, di ba? Magpaloy-looy dayon, bagagnaw. Mingon dahil, sorry ka ayok kay ka ng kuan mang good, abi mo good na kung kuan good ng inana. Promise din ako mausap. Promise pa, pero mapas kasulatan, bagagnaw. Ngayon kauman sa husay sa barangay, imo nang ipasaylo, kauli sa balay. Halo, doy, chiko, nasa dyan ay tabo na puntaan ko, nasa di, ugdi, dyan na sila mahuman. Katol ka nilang kanang habi ba? Alam, dyan kay chika, Lord, alam, dyan kay libak, muna siya sakit. Diba? Sige na lang, kawat kay katol kay kaayo, bisag kadlang dako, sige pangaut, mag-rehearse per minti sa istorya, ng hubag na na, mayra, dayunan, uri ka. Now, ani ako eksena para ninyo, kanina pangitabo kay, kamuna kain siya sa usa ka lugar kay kanang mga Libakera, mga sakit mo siya sa lipunan, good, mga hilabot, mga himantay. Tanawan ni ninyo, thumbs up kung ka-relate mo. Psst.
Lourdes! Lourdes! Sa man? Marikasa! Marikasa! Ako chika ni mo. Saan na ba? Dali sa dirigod kay madunggan niya ta. Ay, oy, kay social distancing taron. Unggi ka gamas. Mas pa, oy. Mura sa na masud ang masib simod. Dali sa kot. Abot ni Margaret. O, gabi pa dyan nangatol ko ngabil ang niya. Watch ko katong. Oh, kabantay na sa deka. Magtos na siya no. Nambuklag ka lito niya. Nagkuutotoy. Kitaan ba na ako siya gahapon na siya tigbo at naagi ko sa ilaha. Klaro na nangitiyan. Patay siya siya mama. Kung kinsa palagi ng buutan kunuhan, wala sikretong lambok. Ay! Yan ang sige. Naasiya. Day Margaret, asa rin ka palitan na imong mangga? Ilan ang lisat eh. Nagpila sa day. Kuan tag G's ang mangga, 5 ang hipon. Day, nambuk lagi ka day no? Boyag sa ti oy. Oh no! Ay, sa kote oy, bye. Wow, nga ning bata oy. 13 anyos pa lang gani, magdus na. Iyan ang siyangan ng itsura to. Lagi, ako parang anak ko, pawa jud ko na. Ma! Ma! Tugas mong anak ko. Ma! Ma! Saman! Nangita si Papa ni mo. Anak ko nagibiyahan ni mo ang nilong na hilaw. Naundag butin. Saba diha! Kamu di ay, mamatay mo gwa ko? Grabe! Asa paglungaw, pagpalit beauty ako gihapon? Di ba ako mag-rise na kagadayit ko? Ako na! Ay, gadayit ka, Omega. Banto ka na sleep ka? Yes! Dapat ipangandaman kay maapil ko pageant. Aura, bantay di ka daog lagi. Ikaw! Hala, day, tawag kasi mong bana. Stage mo tawahan na, uy. Asa paglungag, ako pa maghihapon. Baka bisita diri. Huwat ha? Balik ako dayon. A few moments later. Hala, Marika, naon sa mga kanibaylit tagi mong mata. Stage ka niya akong bana. Uy, butak ko sa ipapamakaw. Di ko niya kumo. Ay, dyan paghagting sa akong mata. Balikan! Noong sa naman ka! Punta pa sa'yo! Nanong magigchismis naman ka! Ang dami pa bahay ng anak ko! Trabaho pa ko! Hindi ko bihana ka! Hala, atuos din mong bana. Iki, basi imsaon sa kaato. Huwat ya ha. Huwat mo. Balik ko dayon. A few moments later. Hala, Marika, naon sa naman ka? Nagkadugo naman ka. Stage ka niya kumana. Ako siya pabarangay. Anong sana akong gabil? Uy, katul kay Permila, may kay Libak. Da, Marise, gaba. May dra. Kamu, mga bana, ang inana iyong asawa, patya! Charot, Gima lang. Well, ako, so mga Libakera diha, hinahina lang sa inyo mga baba. Kung di mo gusto magkadugo mo diha, charot! Alright guys, that's it for today's video. Hinaut-unta na lingaw mo. Huwag kung nalingaw mo, please don't forget to like, share, and subscribe sa akong YouTube channel for more lingaw na videos. Di mo subscribe, magkadugo, charot! Walay love life, char! Salamat kayo sa pagtanaw and have a good day! Bye-bye!